Muabot sa 12 ka oras nga brownout nasinati sa dakong bahin sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Human masangit sa dump box sa usa ka dump truck ang mga telco wires sa may Barangay Basak nga misangpot sa pagkatumba sa tulo ka mga electrical posts. Siluan Mirundina sa report. 1:30 sa kadlaw niadtung Sabado, samtang nagdagan ang dump truck paingon sa First Mactan-Mandawi Bridge, nabitad sa dump box niini ang mga telco wires sa may Maximo Patalinghog Avenue nga misangpot sa pagkatumba ug pagkabuak sa tulo ka mga electrical post. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police Traffic Enforcement Unit, nga gikan nga nag-unload ang naasoy dump truck sa luyo nga bahin sa usa ka gasoline station sa Barangay Basak. Apan gikatahong nakalimot ang driver sa pagpaubos og balik sa dump box ug midiretso lang pagpadagan sa iyang sakyanan. Ang insidente may resulta sa 12 ka oras nga power outage sa dakong bahin sa dakbayan sa Lapu-Lapu, ilabi na sa Barangay Basak, Gunob, Poblasyon, Babag, Kalawisan, Look ug Paho. Pasado 1:00 na sa hapon niadtong Sabado, hingpit nga nabalik ang supply sa kuryente sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Nagnegatibo hinuon sa liquor test ang driver sa naasoing dump truck nga si Julito Yango Duterte, 61 anyos, taga dakbayan sa Danao. Tungod siguro to sa katiguang mo niya, kadlawon mo gud alauna niya. Basi gidukaan sa tong tiguang, gikan sa paghaul, pagdam, dito na iya makauli lang siguro. Digin may bawang aksidente, may na lang kay way naangol. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga kumpleto usab sa tanang mga dokumento ang maong dump truck. Apan kay wa pa kini magkahusay, uban sa taga MECO, temporaryo una kining gitanggong sa Traffic Enforcement Unit. Sa phone interview, Gibutyag ni Engineer Gilbert Pagobo, Senior Vice President ug General Manager sa MECO, nga sa ilang inisyal nga subay, mukabat sa 5.5 ngadto sa 6 million pesos ang balor sa mga undelivered power supply. Wala pay labot ni ini ang kantidad sa tulo ka mga nangabuak nga poste, mga wires, insulators ug uban pa. Ang tag-iya sa naasoing dump truck gikatahong misaad nga pagigatubang sa taga MECO karong adlaw aron mahisgutan ang kinatibuk ang danyos. Hopefully nga kanang kuan makakuha sa ilahang kanang feedback ani, but we are actually demanding kanang payment. So basically we will be demanding payment of the as damages. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.